Kaya sa driver, uy. Dam? Sugod karon, dili na ko nang gugma. Pasakit ra, may pag masahiro ko. Asa man ta makakitag motor dire eh? Ang anak po di ko pat kamalas, oh. Boss! Ay mga boss, sakay na! Di na may, kinatagam na may. Delikado man kasakyan, boss. Salain na lang mi mo sakay. Sunod ba, mag-drive ka ba? Pagkambing ba? Boss, pasensya na kay boss. Kay broking kay ko itong panahon na. Nabukin ka, mandamay na ka. Di na gyud mi mo sakay nimo. Eh! Lisuda gyud ni lugaran ni oy. Lisod kay makitag motor. Boss, sakay na mo, boss! Di na matumba. Padikab naman eh. Wa na may salig nimo. Kung gusto ka mamatay, pagsolo. Ay migdamaya ha. Naa na po ning upat ka chuy dire oh. Basta magkuyog man ni mga tawhanan eh. Doon gyud mis kamatayon. Nana po ning malas, oh. Malas ay mong naong. Kung naay mga malas dire kamo. Mga diwinding nga itom. Boss, musakay na pud ka. Wa may motor dire. Unsa din na pwede ka biya piki na. Malas ba yan ang tawana kung magsabay mi? Ay galas go mao mo ni drivera oh, balasubas kayo. Aw, ikaw kung gusto ka mosakay ana. Gusto makakakumamatay. Ako sa mo ganahan pod. Sakay na mo! Wow. Lamiya, oy. Chika! My precious. Ala ang mga mata abtik kag chika oh. Dam? Asa ka, dam? Diha lang. Asa nga diha, ma'am? Akasya. Ay, puro akasya? Dre, ma'am! Kini, kini, kini. Boss, sakay mi, boss. Ako sa boss. Ako pud. Chika, chika. Hala nagminanyak na pod. Ala, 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 grabe pamaklad oh. Sige, paminanyak. Yaya sa driver, uy. Tara na. Patay, patay, nilarga na. Panggunit diha dam kay basin matagak ka. Mutan mo, dam, oy. Makuha lagi ka karon. Pre, tayo sa pre. Unsay pangalan niyo? Nawala ang babae. Dam? Mama! Patay, pre! Pre, gusto na, pre! Unga! Bulo, pre! Bulo, pre! Kung di mong dagan pre! Run.